Pinagi sa imong nalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Maayong buntag mga igsoon, a fruitful day everyone. Mabungahong kabuntagon. Hinahinay lang kog tingog ron kay gipaggaw ko. So wala ta ka live og sayo igsoon kay ning bisita sad ko sa prisuhan sa laing lungsod. Nagwali ta kadiyo dito. No? So mag-start na ta og share igsoon, no? Atong ipakatag karon ng pulong sa Ginoo, no? Pwede na mo mag-mention sa imong friends and loved ones in the comment section. Yeah, pwede na mo mag-type at followers at highlights at everyone. Hey, thank you Pastora Renilyn Osol. Thank you so much. See you this Saturday. No, so again, igsoon, pwede na mo mag-start o kuan. Blessed morning to Pastora Regard ni Pastor Jid. Sinsya na mo, murag hinay kog tingog. Ipagaw ko. Sige guwali ba, no? May na lang ni igsoon kay mapagaw or napagaw para sa Ginoo. Kaysa una, mapagaw ko sig bijuke, hubog, bijuke, sig singgit ba? So again, mag-share sa ko diri igsoon sa kuang account. Kaya na po yung mga friends na ako ba nga paabot sa sila. So, done sharing. Shout out 66 viewers. Okay? Ay na itagamay sa ito ang background kay Muraog. Hindi ko kasinggit. This time we have 72 viewers. Thank you so much. Again, wala ta ka live og sa iyo igsoon ganina ba kay karon kay nganuman lakaw mi. So, naami appointment sa akong wife niya. Dito mi sa Tubigon, niya. Ning bisita sad ko sa police station sa Tubigon ning share ko gamay sa mga inmates, no. Kabalo naman mo no katong akong gi-post igso, no. Wala lang tay video. No, akong gi-post kay mao na lagi ning share ko ba. Kabalo naman mo nga mao ginang naas kong kasing-kasing, no. Kaning mga piniriso kaning mga inmates igsoon nga mabisitahan gyud ako kay ganahan ko nga mo share nila. Karilit man ko nila. Amen. Mao na. Pasensya na mo nga wala ko kakuan ganina ka live og sa iyo. Nang lakaw mi yan ning bisita sad ko. Brad Jason, here I am again, Brad. Busy last week. Long live, Brad. Long live kanunay. So, mga Brad na ko diha, long live ka kanunay, Brad. God first, bro. Okay? Pataas na itong Ginoo, number 1. Brother Joseph Julieta from Jensan, salamat igsoon sa pagtanaw. Okay, and anyway, akong gi-shout out ang mga OFW, okay? Mga OFW in different countries, shout out. Mga seaman diya, shout out mga igsoon. And then shout out na ko ang mga inmates dito kanina ning bisita ko ni Wali ko kadiyot dito sa Tubigon Police Station, no? Kanya basta inmates in different BGMPs na lain-laing prisuhan igsoon. Cebu City Jail, no? CPDRC, and then Talisay City Jail, Toledo City Jail, bahay ni Kuya, no? Mga brad na ko diya, abanti na ba, nalagad tas Ginoo, no? Isag naata na ng sulod sa silda, dili na makapugong sa plano sa Ginoo. Kay samtang napay kinabuhi, napay gininhawa, kanunay gid na ipaglaom sa atong Ginoo igsoon. As long as we have faith, natay pagtuo, na ipaglaom ug na milagro. Ang imposible nato, posible sa Ginoo. Thanks God, nagakita na pud ko balik sa imong mga live, Pastor James from Consolacion, Cebu. Thank you, Sister Robilyn. Uy, ikaw din na Inday?
Rubilin Remedyo na. Ikaw lagi. Nari ka diya Cebu, Inday. Salamat. God bless kayo. Okay? Watching from Germany, Sister Julieta Pigel. God bless, Pastor. God bless you more, igsoon. Mabungaong buntag, Pastor, another blessing and food for our soul. Panalangin ka kanunay sa Ginoo. Himaya sa Ginoo. Thank you, Sister Jennifer sa Sidor. Actually, igsoon, ako lang ibalik-balik ninyo nga once di ko ka-live, di ko ka-share sa pulong sa Ginoo matag adlaw, magluya ko. So, ang uban, nagtuo nga, tungod ni kay na-income na wala, bisan pag-arion ko ni wala ni, I'm not doing this kay tungod kay naigahuwat na ko nga income, wala. Sa una pa lang, igsoon, in love na ko ani. Pagwali sa maing balita. Mabot na ko, bisan asa, igsoon, nga naman, ingani, nga naman, tungod sa akong paghigugma, pagpasalamat. No? So, akong i-shout out ang ako ang higala, akong classmate nga, waman ito yung, di lang ako i-mention, kaya daghan mo kong classmate, pero naa dito sa prisuhan. Akong i-shout out siya, no? Ingon siya, di na ako i-mention, kaya ako siyang respeto niya, waman mo kaila. Ingon siya na ako, ako siyang istorya ko. Ingon siya na ako nga, grabe bay, wadyo ko katuo nga na ingani, nagkaroon sa una, kauban ta sa itong mga bulaton, nga sigig suyo, pag siyabo, nakajam ta, sa panahon na ito, pero, ngano, ingani ba, no? Yun sa ni mo pagbago, nganong naingani man karon. Sa una, ikaw kinaadikan sa atong classmate, grabe. Ikaw pa'y manintal sa mga classmate nato nga mauna. Ingon jud siya nako mga igsoon, classmate nako nga napriso. Dili na ko isulti ko kinsay daghan man. So ingon siya giunsa nimo bay, tabangi ko bay, gusto ko mo parehan nimo kay gikapoy na ko ani, di ba? So ingana igsoon mauna nga mao gini tungod sa kalipay nga gihim nako nga gitagaan kog laing higayon sa Ginoo. Second life for me, it's my second life nga gitagaan ko niya og chance nga mahimong new person, okay? Mabag-o ba? So I cherish every opportunity, every moment nga iyang gihatag nako. So mao na mga igsoon nga kana bitawng ganahan jud ko mag-share sa pulong sa Ginoo. Ganahan ko mag-share sa pulong sa Ginoo, I mean, no? Kay tungod sa akong kalipay, no? Ako igsoon dili lang ni pamantay panghambog. Ang uban igsoon di man mo share og walay kwarta. Walay suhol. Ako igsoon manaa og mawa unsa man dia basta ang Ginoo akong gialagaran pinaagi ani. So akong pasundayag, no? Makita man sa akong binuhatan, mailahan man sa nanya. As what I have said igsoon, dili sa magamit ni Lord effectively if our intention and motive while we are sharing while sharing the word of God, atong motibo is to gain money or just to impress other people, di sa magamit niya nga epektibo. Amen. Mao na nga ako igsoon ko, Lord, bahala na ni. Basta ibaw kas kong motibo. Ako ang burden ba? Na ako'y compassion, no, sa mga na ako'y kaluoy igsoon sa mga nas kangit-ngit. Mga parihan ako kaniadto ba? No, mao na nga pareha karon igsoon paggaw man ko. No nga paggaw man ko igsoon kung nga ako kung akong butunaon kung tinawhanon lang, no? Tinawhanon lang ba? Di ko mo share, di ko mo wali, di ko mag-live ngano man. Paggaw ko. Pero tungod sa akong gugma sa Ginoo nga para nako makastorya pa ko, then I grab this opportunity mga igsoon nga mag-live ta. Amen. Ingan na nako ka-love si Lord. Amen. O love sa tamo. Okay, so shout out no manano, shout out na ko ang tanang mga jail officer and different BJMPs. Okay? Shout out sad sa tanang mga higala na to sa Philippine Army, mga military. Daghang mga military nga mag-message nako, magpatambag nako, magpa-counsel ug unsay angay nilang buhaton. Unsay buhaton nila nga kanabitawng makagawas sila sa mga addiction. Okay? Naaman na apod, no? Dili na ko i-mention kinsa daghan man na sila, no? So mga sir, thank you kayo namo sa kong prayer, no? Mga military, I always pray for your protection, okay? And of course, shout out sa tanang kapulisan, lain-laing station. Ari sa Cebu, Campus Menia, shout out, okay? Kabalo kung naglanog-lanog ta diha, no? Naya kong amigo diha, kababata nga pulis, Sir Paul Acosta, no? So, i-message ra ko katoy magingon, mag-firing ta pohon Cebu. And then, shout out na ko akong amigo sa nasa Davao Airport, International Airport, si Sir Rugy Abergonzado, a good friend of mine, police officer as well. And of course, Tagbilaran City, Barracks, shout out.
Daghan ko kaila dia. And then Tagbilaran City, Tagbilaran Police Station, shout out sad. And diri sa Mua, of course, dili na ko ni kalimtan, Clarin Police Station. Pinanguluhan sa mong hepe diri si Police Captain Sir Eliasar Milumida og ako sang gi-shout out ang Tubigon Police Station didto ko ganina sa prisuhan ning wali ko kadiyot igsoon. Unya shout out dia tanan dia no. Loon Police Station, mga brad na ko dia sa SEA, Skiptron in Arms, daghan kayo. Nya akong shout out akong amigo nga banggiitan sa ilang lugar pero gibag-o na sa Ginoo karon. Si Brad long live kay na Brad Joy Jonathan Pintados na sa Sandingan, Loon. And akong shout out ang Tubigon Tubigon Police Station man na Cortez Police Station, ako'y amigo diha. Antiquera Police Station, pinanguluhan sa akong classmate nga hepe karon Police Captain Jasper Reyes. Shout out sa nako si Sir Bay Unyot Introliso Police Captain nga padung mag-schooling. Bay, God bless. Nakakas akong prayer. Shout out nako ang Talibon Police Station nga pinanguluhan sad sa akong Brad hepe diha si Police Captain Brad Arms no, Sir Milioria. Shout out na ko mga igso ng isog po kayo nga hepe nga akong nailhan. Daghang kong nailhan nga mga hepe nga mga isog sa pero kani unique ni kumbrad Police Captain Albert Sator of Kandihay Police Station. Okay, shout out Brad, grabe kayo no. Nakas kong prayer kabalo na kana. Unya tanang kapulisan Luzon, Visayas, and Mindanao, salamat sa inyong pagsubaybay. Unya shout out sa nako ang mga PNP life coaches diri sa Bohol. Okay? Pastor Jonathan Apare. Okay? So manatag shout out. Anyway, akong gi-shout out ato ang mga followers nga 84,000 kapin. Okay? And then of course akong gi-shout out mga subscribers, mga viewers. Okay? Salamat kay naiuban mag-send og stars. Thank you gyapon. Kabalo na mo nga wala ko na ngayo. Okay? Wala ko nagbutang og Gcash sa akong wali. Wala ko gibutang bank account sa akong caption. Why? Because it's purely para sa kamayaan sa Ginoo igsoon. Ning trabaho lang ko para sa Ginoo. Shout out Angel Grace Montiadora Caliso. Pastor pa shout out, di habi shout out kayo. Okay? Again, shout out sister or mom or Inday Angel Grace Montiadora Caliso. God bless you, sister. Okay? And then Bulod Hilardina, good morning Pastor, God bless, thank you always Ginoo, kanunay mo uban sa imong pamilya, amen, himaya sa Ginoo. God be with you always Brad, amping sa tanang lakaw nimo, abante permi, watching from Gingoog City from Brother Neil Tabanaw. Thank you Brad, God bless, salamat kayo, himaya sa Ginoo. Maynel Encarnado, good morning Pastor James, among giblotot speaker imong message diri watching from Mabini, Cebu City. Thank you, gi palanog na to na. Actually daghan ingana nga mga viewers na to. So di ay nagtan-aw from Malaysia, Brother Kenneth Oelisa Basilio as always. Brad, salamat kay Brad, nakas akong prayer no. Inday Malin, please pray for me Pastor James nga makaya na nako tanang mga storya against nako this time ihilak. Oh, ning grow na jud ka sister. Inday. Once na ng mga sakit-sakit, nana nagsugod na. Ana. It means affected na ang yawa sa imong relasyon sa Ginoo. Ana man na. Pero kung wala pa kakasabot unya, mura bitaw taphaw pa imong pagduol sa Ginoo, walay may tabo nimo. Pero kabantay nga karon nga nanay testing. It means nga ning tuhop na ang imong relasyon sa Ginoo. Salamat sa espirituhanong kaalam, Pastor, watching from Davao. Okay. Police Officer Sure Swacker. Okay. Thank you, sir, or ma'am. God bless. So, let's pray kay muraog. Late na taon niya. After this, magkuha pa ko sa kong anak. Okay, let's pray. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo. Hallelujah. Praise God. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart, Lord God. Lord, thank you so much for another opportunity that you have given to us, another great privilege, Lord. I do believe, dili tanan karon Ginoo, naay chance, naay opportunity, naay higayon, naay panahon nga mamalandong sa imong pulong, naay higayon nga mamati sa imong pulong. But Lord God, bulahan kami.
Tungod kay this morning, gitagaan mi nimo bag-o laing kay gayunan Ginoo. Nga maghisgot sa imong balaang pulong. Salamat kay Ginoo. Lord, this time before we continue, before we meditate your word this morning, unas tanan Ginoo, limpyuhi among kasing-kasing, hinlui kami. Himo aming angayan mamati sa imong pulong Ginoo. Nasayod kami nga balaan kini kaayo. So Lord God, make us worthy. Limpyuhi, hinlui kami og tagay kami karon og panudlanan nga andam, mudawat, mosalod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. And then Lord God, as we proceed, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon, kasing-kasing nga willing mudawat the correction, kasing-kasing andam Ginoo mudawat og tambag labaw sa tanan, andam mosunod kanimo. Tagay usab kami Ginoo og kaalam nga langit nun, aron among masabtan, mapalawman imong pulong. And then, Lord God, amo sang giampo kalinaw sa mga unahuna og pagbati. Nga ikaw lamang ang ma-focus ug masentro, Ginoo. We welcome you sa among pagabuhaton karon, Lord God. You alone will be glorified. We honor you. Walay relihiyon maisa karon, Ginoo. But it's all about Jesus Christ. Lord, I pray, panalangini tanang magtan-aw karon mga viewers, Ginoo. I pray, Lord God, kutog sa maabta ni ini makadungog ani nga wali nga mensahe, ani nga live Ginoo, mabati ang imuhang presensya. Mabati imong gahom, imong dihog, imong hikap Ginoo. Ang gahom sa Espiritu Santo among masinati Ginoo. Lord, again ikaw lamang among ipataas. This is our prayer, Lord God. Thank you for the victory. Let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. In Jesus' name we pray. Amen. So, hapit na ta 200 na ta. This time, we have 206 viewers. Okay? Anyway, before we proceed, no, I want to remind everyone nga pwede na ninyo, yes, continue to mention your friends and loved ones in the comment section and continue to type at followers at highlights, and then kung mahimo igsoon, i-mention ninyong mga higala nga kabalo mo nga na-disappoint sila this time. Sibo ni nila minsahiya igsoon. If ever namoy na hinumduman or nahibawan nga higala ninyo nga naa sa disappointment this time, i-mention kay masibo sila ni. Amen? So, anyway, again, mga brad, long live kanunay, brad, no? Siya, Scripture in Arms, mga brad na ko diha. Different chapter, different counsel, and all Scriptron around the world. Isaac, okay? Akong gi-shout out. Okay? Long live kanunay, brad. Ipataas na tong bandera, ngalan sa Ginoo. Inday, Sister Michelle Hamil Renopal, salamat kayo, no? Okay, so abanti da, Ikson, let's start na kay 10:32 na nun. So magkuha pa ko sa akong anak after ani. So ang pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan, I believe ako na ni nga share, pero di man ta mapulaan na ni. Okay? Balik-balik og pahinumdom Ikson kita makakaton. Amen. Unya actually ako sa ni siyang gipili, or according sa ni, yes, maybe mao gini gusto ni Lord nga atong may bawaan karon kay. Daghang kuan ako ba, nag-message nga na disappoint sila, no? Na sila sa na broken sila tungod kay wa sila nag-expect nga maunay mahitabo, mo'y ending sa ilang desisyon, mo'y ending sa ilang choice, no? So for them it is unfavorable situation para nila. So mao ni atong topic karon Ikson, okay? Mao ni atong hisgutan. So nining taknas kabuntagon atong pamalandungan nga mensahe ani makita sa Panultihon 19, okay? Sinulat ni siya ni Haring Solomon, the wisest king in the Bible. Panultihon kapitulo 19 bersikulo 21, okay? Nagaingon dire Ikson, listen carefully, look at me. Maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Okay? Again, akong balikon Ikson, Panultihon 19:21. Maglaraw, say maglaraw pastor, magplano, mangandoy, mangambisyon, okay? Ang usa ka tawo og bisan unsa, apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. Okay? So, again, igsoon nining kabuntagon, gipahinumduman ta ni Haring Solomon
nga kita mga tao igsoon, aduna tay gitawag og mga laraw. Aduna tay mga pangandoy, aduna tay mga plano, aduna tay mga tinguha, aduna tay mga ambisyon, ug nasayod ko nga ang kanang tanan puro na maayo. Maayo para sa atong ugma. Maayo para sa atong pamilya. Maayo para sa atong kaugalingon. Amen? So it means nga, in other words, unlimited, no? Libre. Wala ta limitahi sa Ginoo kung unsa atong gipangandoy. Kung unsa atong gilaraw atong giplano, walay limit na. So, bisag unsa atong pangandoy, pwede free ta, no? Libre na tanan igsoon. Unsa atong gusto atong iyaw-yaw ini kampo Lord, mao ni akong gusto, inig mao ni akong kurso, mao ni akong applyan, mao ni akong himong negosyo, mao ni akong basta tagan maglaraw ta, no? Mao na igsoon. And then of course, as what I have said earlier, puro ginatanan maayo, wala man gyud maglaraw siguro nato diri nga mag-drug lord ta. Wala siguro yung mga andoy diri nga imong anak mahimong banggitang kriminal nga mapriso. Wala. Tanan natong pangandoy, igsoon, laraw, plano, puro ginamaayo. Apan ato lang hibaluan ang sunod nga linya ani nga gingon ni Solomon. Timan si Solomon maalamon kayo. Okay? But the next line nag-ingon diri. Again akong balikon ibalik sa uno. Maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa. Apan ang sunod nga linya dapat dawato nato ni. Amen. Ang next line nga gingon ni King Solomon, dapat kamao ta mo accept ani. Kung dili ta kamao mo dawat ani, then ma-disappoint ta. Amen. Ang next line is apan ang kabubuton sa Ginoo maoy matuman. So naida kong posibilidad nga ang atong mga plano, ang atong mga pangandoy, ang atong mga laraw, naida kong posibilidad nga dili na mahitabo. Kay nga naman, ang kabubuton man sa Ginoo matuman. Now, kay usahay igsoon, sultian ta mo, prangkahan ta mo. Bisag unsa kamaayo sa tong laraw, bisag unsa kamaayo sa tong plano, bisag unsa kanindot sa tong tinguha og pangandoy, mao ni timan igsoon, dili gyud na bot pasabot nga ning sibo na or naalay na sa pangandoy sa Ginoo. Kay kung atong basihan ang sinulat ni Propeta Isaias, niingon da igsoon, ang hunahuna sa Ginoo mas lawom, mas lapad, mas habog kaysa hunahuna nato. Di ba? His ways are higher than our ways, says the Lord. Ug ang pamaagi sa Ginoo mas taas kaysa pamaagi nato. Mao na atong timan-an igsoon. So in other words, majority sa atong plano, pangandoy, tinguha, wala mo sibo sa plano sa Ginoo. Bisag unsa kini kamaayo atong pangandoy, mao ni timan-i naay labing maayo or mas maayo nga plano or pangandoy ang Ginoo. Apan ang kanang giingon nga maglaraw, mangandoy ta, magambisyon ta, no? Magplano ta. Wa ta pugngida sa Ginoo. Okay? Kuha na to. Bisag unsa atong ilaraw, bisag unsa atong plano, bisag unsa ang atong gusto, wala ta pugni sa Ginoo. Apan mao lang daw atong hinumduman. Nga nag-ingon di ang sunod nga linya, apan ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. So dili di ta kapugos. Amen. Dili ta pwede mamugos nga ang atong plano masunod. Dili ang anak naman tas Ginoo. So to all of the viewers right now who are claiming that we are Christian, we are followers of Jesus Christ, or we are the son and daughters of God or children of God, dili ta pwede magbuot niya. Kay sa tinuod lang mga igsoon, mauni, ang atong langitnong amahan may mas nasayod sa unahan. Amen? Now, dili ta pwede mamugos. No? So, again, matod pa sa pulong sa Ginoo, apan dili ta pwede mamugos pero wa ta pugni. Gitagaan ta og kagawasan sa Ginoo to do whatever we wanted to do. Magplano og nindot kaayo, mangandoy, mangambisyon, maninguha, maningkamot, way problema.
Pero mao na ni timan igsoon. At the end of the day, still ang kabubuton sa Ginoo may matuman sa atong kinabuhi. Ngano ka? Ngano man, pastor? Kay tungod kay ang kabubuton sa Ginoo, basta will ni Lord, mas maayo gyud na. Basta will ni Lord, mas the best gyud na kumpara sa imong maayong plano. Ang imong maayong plano, igsoon, the truth is this: dili na katupong sa kanindot, kalami, kamaayo nga plano sa Ginoo diha nimo. Amen. Mao na igsoon nga kay gipadayag naman na daan sa pulong sa Ginoo nga apan ang kabubuton sa Ginoo lang gyapon matuman sa katapusan, dili ang atong plano nga kinalamian. Then dapat kamauta mo dawat, no? Usay igsoon, yes, mangayo ta na free ta nga mangayo kay ingon man balang kasulatan, pangayo, panuktok o something nga na bitaw. Mao lagi na, no? So gitagaan tag kagawasan sa Ginoo nga bisag unsa atong buhaton nga basta makaayo na to. Apan ang next line dapat mudawat sa tani. Apan ang kabubuton sa Ginoo may matuman, no? Ana na may igsoon, pareha ni akong asawa, tagaan ta mong testimony. Love na kada love. Tagay kog tubig be. Akong asawa igsoon. Pila to ka tuig imong uyab sa una love, itong engage mo? 8 years. Okay? Kana akong asawa igsoon. Nana siya engaged before 8 years. Nga iyang nabati nga murag dili jud mao ang kabubuton sa Ginoo. Thank you, love. Na-feel na niya nga di gyud na mao ang will ni Lord. Apan iyang gipugos, iyang gihangyo si Lord og maayo nga, Lord, gusto ko nga mao ni akong maminyo, mao ni akong mapakaslan. 8 years ay imagine, listen. No? Gusto siya apan igsoon sa kaadlaw na wala kalitong tawhana. Even today, hangtod karon lab no, wala mo'y kontak. Hangtod karon wala na. 8 years sila, no? Nana sila yung mga kasunduan kunuhay nga mauni mauna. Apan ang 8 years nilang pagigugmaay igsoon, nawa kalit nga parang bula. No? Mo ni akong gingon igsoon. Natay daghang plano in the future. Bisan pag nagtukod na tagbalay diha. Bisan pag nanamoy sinumar. Bisan pag basta daghan kayo, dako na kay kagasto sa imong effort. Imong plano maayo kayo kay para nimo the best ni ang resulta. Para nimo nindot kayo ang ako ang kahimtang sa akong pamilya ni kahitabo ani. Apan maoy hibaluin ni igsoon. Si Lord pod naay plano. Amen. Si Lord naa po'y plano og ako kang sultian og prangkahan. Ang kanang maayo nimong plano dili na katupong sa kamaayo nga plano sa Ginoo. Amen. Mao na igsoon nga dapat mudawat ta ug unsay resulta. Okay? Dapat atong timan-an if ever dili matuman atong plano it. So, bupasabot dili na kabubuton sa Ginoo. Tanawa. Atong pamalandungan. Sige ngon diri. Panultihon 19:21 maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa. Apan ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. Now, if ever ang atong laraw, ang atong plano, atong tinguha, atong pangandoy, atong gusto igsoon, dili gali na matuman. Usa lang ang pasabutan na, dili na kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay ingon man diri nga apan ang kabubuton sa Ginoo matuman. So, bisan unsa kanindot kamaayo sa imong plano, para nimo the best na siya nga plano in the future, for the future sa imong own family. Apan kung dili gali na siya matuman, usa ra ibo pasabutan na, dili na kabubuton sa Ginoo. Kay mao man ni sunod nga linya, apan ang kabubuton sa Ginoo matuman. Amen. Now, tagaan ta mo og mensahe sa pagloob. Once ang nagtan-aw mo, once ang imong plano igsoon mabungkag, once ang imong plano maguba, once ang imong nindot kayo nga gidesign nga plano, pangandoy, tinguha, grabe na imong effort, dako na kay kag sweldo, dako na kayo kaog let's say gasto sa imong review, ni pasar naman unta ka og board exam, something ingana mga igsoon, nindot na nga plano for the future. But if ever mabungkag na ang ending na disappointment, ayaw ka guol, ayaw ka depress, ayaw ka balaka. Usa lay pasabot na, siguro dili na kabubuton sa Ginoo. Kay ang sunod nga linya sa atong teksto, apan ang kabubuton sa Ginoo matuman. So, if ever mabungkag, maguba igsoon
ang imong maayong plano. Usaray buot pasabot ana. Gusto si Lord nga mabungkag na, kay gusto si Lord nga kana bitong ma-build up ang iyang gidesign nga plano. Pasabton ta mo kayo igsoon. If ever mabungkag, maguba ang imong nindot kay nga plano para sa ugma nimo igsoon. If ever maguba na siya, mabungkag, usara ang gusto sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga bungkagon na, gubo na, aron igsoon ang iyang plano nga gidesign nga labaw pa kanindot or mas maayo para nimo matuman. Amen. Kay niingon man diyan balang kasulatan tumoy nga apan ang kabubuton sa Ginoo matuman, siya magyo matuman. Si Lord mangod mga igsoon pinangga ra kay taniya. Dili gusto si Lord igsoon nga ang atuang kaugalingon nga ugma kanang gidesign na tumay matuman. Gusto si Lord tungod kay anak man ta niya, parehar gud na nato kita na mga nagtan-aw diya mga ginikanan, di ba? Kita may mas nakibaw unsay nindot hayag nga ugma para sa tong anak. So naatay gi-design nga plano for our children para makabaton og hayag ang ilang ugma. Example, ato silang paeskwelahon kay gusto ta mo graduate ni ngana niya atong trainon og negosyo or something unsa man nya mangita ta og the best course nga para sa tong anak nga para nato mao ginifit niya nga hayag jud ing ugma, di ba? Kabantay kay nga naman kita may nakabalo sa capabilities sa atong anak. Kabalo ta nga ang atong anak unsay fit para niya para mahayag yang ugma. Ingana sad si Lord igsoon. Si Lord kabalo sa tong unahan. Amen. Si Lord kabalo og unsay mas maayo para nato. Si Lord kay balo og atong plano makadaot ba nato sa unahan. Si Lord kay bao igsoon nga ang kana imong plano maayo lang na karon apan sa unahan malayo tas Ginoo. Si Lord kay balo og unsay the best pinakamaayo nato kay siyang atong langitnong amahan. And He is an all-knowing God. Unsa man ang all-knowing pastor? Nakabalo siya sa tanan, walay matago niya. Siya ang sinugdan ug ang katapusan. And speaking of katapusan, ang unahan nato nakit-a na niya. Amen. So kay balo siya igsuon, ang atong plano nindot lang na karon, maayo lang na karon, pero makadaot na puhon. Amen. Mao na igsuon nga dapat dili ta ma-depress. No? Dili ta magpakampante sa maayo na tong plano. Dili ta magpakampante nga atong gihurot tanan na tong pagsalig o paglaom sa tong plano. Kay what if di na kabubuton sa Ginoo? No? Unya, let's say mabungkag na sa unahan. Di ma-depress kag maayo, mabalaka ka. Igsuon unsa kanindot sa imong plano, paminaw nako. Still adto ibutang ang imong tibuok pagsalig sa Ginoo. Why, pastor? Because at the end of the day, ang plano sa Ginoo mao'y matuman iyang kabubuton. No? Mao na igsoon nga ayaw. Ihurot na day mong pagsalig sa imong plano. Kaya bisag unsa pa ka professional, bisag unsa ka kamaayo mo plano, di ka katupong sa kabright sa Ginoo. Amen? Si Lord mas mighty man in Exxon. He is the Alpha and the Omega. Listen na, tagaan ta mo. He is the beginning and the end. Sinugdan o katapusan. Kita, ang atong nakitaan, sinugdan ra. Kita atong nakitaan, ang karon lang. Apan ang unahan, nakaibaw si Lord og makadaot ba na. Ang unahan, nakaibaw si Lord nga makapalayo ba na natos Ginoo. No? Kung imuha ba ng bana o asawa pon, kaibaw si Lord nga bunog ka. Ilisan lang ka og lain sunod sa puho pa sa ugma na. Si Lord kay baw. Ang atong future kabalo si Lord igsoon. Mao na nga kung tan-aw niya nga makadaot lang nato atong plano karon nga maayo. Tan-aw niya nga ang imong plano karon nga maayo wala ni sibo sa iyang plano. Tan-aw niya mas maayo imong plano karon tintahay. Pero ang unan sa Ginoo napa man mas maayo. Maayo ay problema na pero anak ti ka. Ikaw akong pinangga nga anak, dili ko kadawat nga maura na ang imong plano, maura na imong ugma. Yes, maayo na, pero napay mas maayo nga deserving kayo ka. Amen? Because our Heavenly Fathers knows what's best for us. Itanaw ang Ginoo nga mao ni. Ang Ginoo nga, maayo na imong plano anak for the future, pero dili ka deserving anak.
labti ka. Napay mas maayong akong i-design. So, ang buhaton sa Ginoo, bungkagon ko ni. Bahalang masakitan ka anak, bungkagon ko ni. Kaysa malipay ka karon, nga masakitan ka sa unahan. Asa man ta igsoon? Nalipay ta karon, temporaryo lang, or masakitan punta sa unahan, puhon. Or masakitan ta karon kay bungkagon sa Ginoo imong maayong plano, pero ang resulta ana malipayon ta sa unahon. Asa man ta? Amen. Again, igsoon, brothers and sisters in Christ, I just want to remind everyone, our Father in heaven knows what's best for us. Amen. Mao na nga ayaw kabalaka, ayaw katingala, ayaw ka stress, ayaw ka depress, ug ayaw ka guol, ayaw ka subo kung ang imong maayong plano naguba. Usa lang ang buot pasabot ana. Gusto si Lord nga imong masinati ang pinakamaayo nga giandam, gidesign niya nga plano para sa imuha. Asa man day ka sa plano nimo? Sa plano sa tao, tao ra man ta. Ug sa plano sa Ginoo nga maoy nagbuhat sa kalibutan. Nga maoy nagdesign aning mga grabe kanindot. Diba? Once ikson mao ni, once magsunod ta sa gidesign nga plano ni Lord sa tua, then nag-create ta og future nga hayag kaayo. Amen. May tabo na ng Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper and not to harm you, to give you hope and a future. May tabo na siya kung magdepende ta, mag-agad ta sa plano sa Ginoo. So ayaw kabalaka. Amen? Ayaw kahadlok ug ayaw kaguol kung ang imong maayong plano naguba. Ang imong maayong plano nabuak. Ang imong maayong plano nahanaw. Og sayang imong effort, imong kwarta sayang. Ikson imong kasakit og hilak karon mailisan ra nagkalipay pohon. Kundili dawata nga ang Ginoo mas nakahibalo sa unahan. Dawata igsoon nga kung gibungkag sa Ginoo imong plano na disappoint ka, nay mas maayo nga giandam si Lord para nimo. Amen. Mao na timan no kay mao man gina, no? Sige ngon diri balikon ako. Klaro kayo, panultihon 19:21, maglaraw ang usa ka tawo og bisan unsa. Apan, again, apan, katuloon na to. Apan ang kabubuton, katuloon gyapon na to. Kabubuton. Last, kabubuton sa Ginoo maoy matuman. Di pataana, di ba? Yes, sakitan ka karon kay wa matuman imong plano, imong gusto. Pero ang matuman sa unahan, kabubuton sa Ginoo, mas lami, mas nindot na. Amen? No? Nabitaw nag-message na ko ganina nga muraog, wala siya gipalad ba nga makapasar sa board exam sa criminology. So ako siyang giingnan nga mas nakahibalo si Lord sa labing maayo. Amen? Ana ba, no? All things work together for good. Romans 8:28. Walay itugot si Lord, mga igsoon, nga makadaot. Again, walay itugot ang Ginoo nga makadaot. Once itugot sa Ginoo, bisan sakit kaayo, sa unahan ka na makaayo. Sa karon dili pala na nimo masabtan kay most of the time kita manggutawar ta. Nata naka-focus sa pain, sa sitwasyon nga sakit. Di ba? Nata naka-focus sa sitwasyon nga nasakitan tag maayo most of the time. Mao na nga dili na to ma-realize, dili na to ma-recognize ang will ni Lord. Apan abi nyo igsoon luyo anang kasakit, nay nagpahipi nga breakthrough, nay nagpahipi nga maayo nga ugma. Luyo sa mga unos og pasulay na ay maanindot nga bangaw nga mobanos. Ayaw ka stress if ever maguba ang imong maayong plano. Ma-depress ka, mauna ni ayaw og complain. And ayaw og question na ang Ginoo. Kinsa ra gud ta nga atong question no ng Ginoo, tao ra ta oy. Amen. We don't have any right to question the sovereignty of our God. Halangdon kay na perpekto atong Ginoo igsoon. Once itugot niya, perfect na para niya. Again, balikan ta mo. Once itugot sa Ginoo, bisag sakit kayo, para niya, perfecto na para nimo. Amen ba? Again, once itugot sa Ginoo nga mabungkag imong nindot nga plano, once itugot sa Ginoo magupok, mapulpog imong plano,
Bisag ang imong effort nindot na kayo. Sayang kayo. Once itugot na sa Ginoo, perpekto na para nimo. Kay nga atong Ginoo perpekto og dili na siya masipyat. Ayaw og question na si Lord. Ayaw og bagulbol og complain, Lord, mao ba ni resulta nga nangalagad ko nimo? No. We don't have any right or authority to question God. Diyos siya, tao rata. Di kita pwede mulabaw sa Ginoo. Kana kay gitugot siya niya Igsoon, sakto siya, sayop ta sa atong plano. Kay kung sakto ta, dili na niya tugutan nga mabungkag. Kung sakto pa ta, dili na niya allow mga Igsoon nga maguba atong plano. Once naguba na, gitugot sa Ginoo, tungod kay wa na align sa kabubuton sa Ginoo. Once giguba na, gitugot sa Ginoo nga atong maayong plano naguba, tungod kay sayop na siya, sakto siya. Dili ta pwede mo ingon nga, Lord, ngano man eh. Ginoo nganong imo maning gitugot, Ginoo nga grabe na kung ampo, nagluhod ko, nagpuasa ko. Lord, daghan ko gipre-request. Love. Tubig balik. Thank you. No? Lord, grabe. Pila ka pastor, alagad sa Ginoo, pare, o bisang kinsa, tanang alagad nimo. Nagpaampo ko, pero nganong gitugot ni nimo. Gitugot na sa Ginoo Igsoon, di ka, watay rason, watay katungod nga mo reklamo. Gitugot sa Ginoo, kay tanaw sa Ginoo, maunay mas makaayo. No? Gitugot niya Igsoon, kay nasay mas maayo. The best. Siya may nasayod, Ginoo ba ya siya? Maunitiman ni Igsoon. If ever ma-disappoint ta, kay nga tong plano wa natuman, maunitiman tao rata, Ginoo siya. O kinsa man ta nga mo reklamo sa naitabos tong kinabuhi. That's true. Maya Buelon, yes, for my thoughts are not your thoughts. Di ba? Atong una-una, most of the time, majority, una-una sa tao, plano, dili mao sa una-una sa Ginoo, no? Again, dapat, ang kuan naman na ni Igsoon, para di ta ma-depress, di ta mag-uol, mabalaka, ang pagdawat ra. Timan dawato na to ning second line sa verse 21 sa Proverbs 19:21. Atong dawato ning sunod linya nga, apan ang kabubuton sa Ginoo mao'y matuman. Diri mangutan nag-stake sa maglaraw ang usa ka tawo bisan unsa, no? Pero timan-an na to ang next line, dapat kadawat ta ani nga mensahe sa Ginoo. Apan ang kabubuton sa Ginoo matuman. Amen, matuman gyud kay ang kabubuton sa Ginoo perfect na. No, dili pwede nga sayop si Lord sakto ta. Amen. Kuha, dili pwede mo ingon nga sayop ka Lord sakto ko. No, never na may tabo, tao ra ta. Nya kita mga tao naglabi atong mga tawhanon bitong panglantaw, kalibutanon ba. Pero si Lord Igsoon mas nasayod sa unahan. Amen. So to all of the viewers right now, wala ko kabalo lately, recently, naba mo yung mga disappointment, naba yung mga plano ninyo nga naguba, nabungkag. I challenge you, praise God for that. Worship God for that. Daiga bayawa ang Ginoo Igsoon kay maybe ang purpose man gud ani mao ni usay bungkagon sa Ginoo imong maayong plano, ang usa is i-save ka. Why, Pastor? Because eventually or sooner or later kanang nindot imong mga plano makadaot nimo. That is why gi-break ni Lord imong plano kay gi-save ka. Okay, mao na. Ikaduha Igsoon. Nga rason is sometimes i-break ni Lord, i-destroy ni Lord atong own plan nga maayo. Ngano man wala na align sa iyang plano. Ana ra, wala misibo sa kabubuton sa Ginoo. That is why bisag maayo pa na para nimo, gubo na sa Ginoo kay wa man na align. Amen? Gusto si Lord nga atong plano ma-align jud. Ikatulo, kani nindot. Once ang atong gidesign nga plano nga para nato nindot kayo, bungkagon sa Ginoo. No? Gitugot na sa Ginoo kay nga naman gusto si Lord nga matuman iyang plano. Amen? Gusto ni Lord nga matuman iyang plano kay nga naman kay ang iyang plano mas the best sa plano nimo. No? Dili gusto si Lord nga bisan maayo na. Yes, si Lord kabalo man gud si Lord nga imong plano maayo. Pero para ni Lord pinangga kay kaniya. And si Lord, no. Lahi na. Para sa Ginoo, lahi na, no? Yes, maayo na anak. Pero tungod kay anak tika og love tika, palangga tika, giampingan tika. You deserve the best og darang pinakamaayo. So for you to kana bitawng let's say nga ma-fulfill may design plan ma-fulfill sa imong kinabuhi. Bungkagon sa nanako anak. Okay? Bungkagon sa nanako anak, gubuon ako nimo plano, bahalag masakitan ka.
Balag masakitan ka, unsa man imong gusto. Malipay ka karon, nya masakitan ka pohon, or masakitan ka karon, nya malipay ka pohon. No? Ang una sa Ginoo igsoon, sakitan pa ka karon. Pero tanawa sa unahan, after ani, gusto na ko i-build up ang gidesign ako nga plano para nimo. Amen. Maura na. Una, gubon sa Ginoong plano. Why? Because gisave ka ni Lord. Kay kabalo siya nga sa unahan, malayo kas Ginoo. Sa unahan, igsoon, maguba ang imong relasyon sa Ginoo. Sa unahan, makadaot ra nimo. Okay? Mao nang gisave ka ni Lord. Gubon sa Ginoong plano nga nindot kayo. Bisag dako pa ka gasto diha. Gubon as Ginoo. No? Kay makadaot man, di man. Kung siya gingon sa Jeremiah 29:11, ang plano niya is for us nga mo prosper and not to harm us. So once atong plano ma-harm galita in the future, makadaot gubon as Ginoo. Palangga gutan ni Lord. Amen. Gampingan tas Ginoo igsoon. Di siya kagwanta nga yang anak. No, malaglag sa unahan. So karon pa lang daan may baon sa Ginoo, makalaglag ni nimo imong mayang plano, gubon ko ni. Amen. Ikaduha, gubon sa Ginoo ang plano nimo nga maayo tungod kay wa ni sibo sa iyang plano. No, dili niya kabubuton. Ikatulo, gubon sa Ginoo ang imong maayong plano aron matuman ang iyang labing maayong plano nga giandam para nimo. Aron matuman ang iyang gidesign plan nga mas the best para nimo. And you deserve the best, no? Mauna nga dapat ka mauta mo dawat, no? Ayaw pag may mahay nga may palagi mauni, may palagi wa ko mulahos, may palagi nga wa na ko sugdi, may palagi nga ni nakahinayak naman ko, may pa ni nakautang-utang ko, no? Ayaw pag mahay. Kay tanan nga panghitabo nato naay katuyuan. Pwede na di mahitabo apan gitugot sa Ginoo kay para sa Ginoo kana makaayo para nimo. Walay gitugot ang Ginoo nga makadaot nimo. Basta yang itugot kana dili makadaot kung dili makaayo nimo ug ang hayag nga ugma maangko nimo. Amen. So dili ta pwede mo complain, mo question sa pagkagamahanan sa Ginoo, mo ingon Lord ngano man. No, we don't have any right and authority to complain, to ask God. Why? Because our God is a perfect God. Perpekto siya nga Dios. Igsoon, dili siya masayop sa iyang itugot. Walay gitugot ang Ginoo sa kinabuhi nimo nga nasayop siya. Dios siya. Ug nasayod siya sa unahan. So this morning, ang gusto sa Ginoo nga kamauta mo dawat sa mga disappointment. Kamauta mo dawat sa atong mga heartache, heartbreak. Amen? Dawato na to kay ang tanan naay purpose, naay katuyuan ang Ginoo. Wala siya gitugot nga way gidala nga mensahe para nato. For us, aron ma-realize na to ang message ni Lord, magampo ta. Ayaw sigig tutok ana imong disappointment. Ayaw sigig tutok sa pain. Ayaw sigig tutok sa kasakit. Tanawa ang Ginoo. Pagampo, daiga ang Ginoo, then eventually, ma-feel ni mo ang whisper sa Holy Spirit, anak, narako. Anak na'y labing maayo para nimo, love ti ka. Dili ka deserving, ani, batik ra kayo ni para nimo, love ti ka, giampingan ti ka, di ba? And then, all of a sudden, ang peace, kalinaw, masinati nimo. Maka-feel kag security, maka-feel ka og pinasahi nga kalipay. Kaya nga naman, ma-realize naman nimo nga, si Lord ang mas nasayod sa maayo para nako. Amen? Again, pwede ta maglaraw og bisan unsa. Pwede ta magplano og bisag unsa. Pwede ta mangandoy mga ambisyon igsoon o bisan unsa. Apan maulan ni timan kung mabungka gali na imong plano, ayaw pagbagulbol. Kaya usa lang ang pasabot na ayaw pag-complain. Ug ayaw question na ang Ginoo kay tao ra ta. Kaya bisag unsaon na to question sa Ginoo, sayop kita sakto siya. Lain po, sakto ta, sayop siya. Amen? So if ever mga igsoon mabungkag ang atong maayo nga plano, dapat kamauta mo dawat sa dapat kamauta mo adjust by every situation niya. Atong dawaton nga, mo ni itong timanan. Ana atong mindset dapat igsoon, naguba ni, wala jud gitugot ni Lord, kay na siya'y labing maayo nga plano sa unahan. Wala jud ni gitugot ni Lord kay dili jud niya kabubuton. Wala ni gitugot ni Lord kaning nindot nga plano nako kay basin sa unahan makadaot ra ni nako. Dapat ingan na atong mindset. Mao ni timan igsoon ang atong Dios perpekto. Wala siya itugot nga mahitabo nimo nga makadaot nimo. Once iyang itugot, makaayo gyud na para nimo. Again, once iyang gitugot, makaayo na sa umaabot. Amen. Nga na kamayong Ginoo, our God
is, let's say, is an all-knowing God. Kabalo siya sa unahan, no? I mean, kabalo siya in the future. He's the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Even the end, kabalo siya. Kabalo siya kung ang atong plano makadaot or makaayo. Labaw sa tanan. Kabalo siya unsay mas makaayo para nato. Ug mao na iyang gipaningkamutan nga mahitabo sa kinabuhi nato. Ingon nga mga anak tas Ginoo, we deserve the best sa atong Heavenly Father. Amen? So, if ever ma-broken ka karon kay ang imong plano wa natuman. So, if ever ikson ma-disappoint ka, then praise God. Pasalamati si Lord. Pastor, nganong ako mang pasalamatan ang Ginoo nga nasakitan ko? Yes, pasalamati si Lord even sa imong heartache or imong na-broken ka. Why? Because giluwas lang kanil. Gusto si Lord nga pandayon niya, matuman ang iyang gidesign nga plano nga labing maayo para nimo. So didi kay ganahan di ay ana. Ako ganahan ko no? Nindot igsuon nga tamis igsuon pamalandungon nga ang giandam ni Lord nga promised land atong matagamtaman. Amen. Tamis kaayo pamalandungon igsuon nga ang gidesign ni Lord nga maayo kaayo nga plano atong maangkon. So kung gusto ta nga atong maangkon ang pinakanindot nga ugma nga giandam sa Ginoo, dili ta mo complain. If ever ang atong maayong plano mabungkag din, praise God. Good or bad, praise God. God is good all the time. Usay maayo lang ta moingon God is good all the time and all the time God is good. Pero kung ang sitwasyon bad, moingon ta God is good, ang atong tubag is dili na all the time, sometime. But listen carefully, Ikson. God is good all the time, gina. Walay higayon ng Ginoo, dili maayo. Bisan sa imong disappointment, heartache, maayo ang Ginoo. Gitugot na niya, kay maayo na. Amen? Again, dili siya masipyat. So, mao na, Ikson, dapat kadawat lang ta. Dapat atong dawaton tanang kasakit o pagsulay, kay luuluyon ining pagsulay na ay mubanos talagsaong kalipay. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, salamat Ginoo sa imong kamaayo, Lord. Salamat sa imong mensahe karong buntaga, imong gipainumduman nga sa makanunay ang imong plano mas makaayo para namo. Imong gipainumduman, Lord, nga bisan unsa kanindot, unsa ka maayo among plano, dili kini katupong sa kanindot kamaayo sa imong plano kanamo. Lord, I pray nga makasabot mi in every situation, in every heartache, Ginoo, makasabot mi sa imong purpose. Kay wala kay i-allow, wala kay itugot nga makadaot kung dili basta imong itugot sa unahan kini makaayo kanamo. Maybe this time dili pa namo masabtan, but eventually ma-realize na mo nga sakto ka Ginoo og sayop mi. Lord, I pray to all of the viewers right now. Wala man ko kabalo Ginoo og unsay lang disappointment this time ilang plano karon Ginoo. Or maybe nay uban karong viewers nga nakakita ka Ginoo nga dili maayo ilang plano, and then kabalo nakadaan nga next day ma-disappoint sila kay imong gub-on. Lord, I pray i-prepare ilang heart Ginoo. Kamaumi mo dawat sa bisag unsay mahitabo sa amuang maayong plano. Kay nasayod mi Ginoo nga ikaw ang nasayod sa mas maayong plano alang kanamo. Ug dili ka gusto Ginoo nga ang among pagbuot matuman kung dili imong kabubuton gyud ang among sundon. Ingon nga imo ming mga anak Ginoo, nagtinguha ka kanunay, nangandoy ka nga ang gidesign nimo nga pinakanindot, pinakamaayo, pinakalami nga plano mo na imong gusto nga mahitabo matuman namo. So Lord, tabangi mi nga submissive mi sa imong plano. Tabangi mi Ginoo nga willing mi mo undergo og process bisan sakit kaayo para lang ang imong gidesign nga plano namo mahitabo og matuman. Lord, I pray tagay usab kami kaalam nga langit nun aron among masabtan Ginoo ang matag panghitabo sa among kinabuhi nga dili mi maguol, dili mi mabalaka bisan sakit kaayo, dili mi mo complain og dili mi magmurmur, magbagulbol or mo question nimo, because you are the perfect God. Perpekto ka nga Dios nga mo gilagaran kami, dili mi perpekto nga pareha nimo. So wala kay gitugot nga makadaot, wala kay gitugot nga
makaharm namo Ginoo, makahatag namo og kaalautan. Once imong itugot, makahatag namo na og kaayuhan. So Lord, tabangi mi nga makadawat mi bisag unsang kasakit nga mahitabo namo sa anahan. Kaya nga mong mindset kanunay Ginoo, imong kabubuton may matuman. Kaya imong kabubuton mao'y labing nindot, labing lami, labing maayo para sa mua. Again Lord, ug namay nagtan-aw karon nga naa sa disappointment pa kay wa pa ka move on sa sa nahitabo nga sakit niya. Lord God, i-comfort. Ipatigbabaw imong gugma ug ibutang ang paglaom karon sa iyang kasing-kasing nga sa luyo sa mga unos na ay panalangin nga mobanos Ginoo. Hallelujah. Lord, again, thank you for your word. Thank you for your message. I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon Ginoo, mao ni maghatod namo sa kinabuhi nga puno sa grasya o panalangin. Mao ni maghatod namo Ginoo sa maayo namong kaugmaon, ug mao ni hinungdan nga ang imong gidesign nga plano matuman jud kanamo Ginoo. Holy Spirit, I pray, konbiktara mi Ginoo kung nasayop mi sa among plano. I-redirect mi Ginoo, i-correct mi Ginoo kay gusto mi nga ang imong gidesign nga plano nga labing maayo para kanamo matuman jud kini. Dili mi gusto Ginoo nga among plano matuman. Kay nasayod kami bisan ang among plano maayo, di na katupong sa maayong plano nimo. Alang ka namo. Again, Lord, thank you for your word, thank you for your presence. Panalangini ang tanang viewers karon Ginoo. I pray right now Ginoo, tanan na nagtanaw ni Ginoo, OFW, mga seaman, tanan Ginoo. Kutob sa maabtan ani nga live Ginoo, ani nga video bisan pa ang mag-replay on niya Ginoo. Unsa man ang among gipanginahanglan karon. Unsa man Ginoo ang among gitinguha karon, gipangandoy. Unsa man ang need namo karon, ang areas among kinabuhi nga kinahanglan nga naay milagro, kinahanglan nga mulihok ka, Lord, I pray mo manifest imong power anang adapit, mulihok ka nang dapita, solusyoni ka ng mga problema Ginoo, in Jesus name. If ever nay nang inanglan karog kaayuhan sa balatian, if ever nay nang inanglan karog financial breakthrough, opportunity para sa bag-ong trabaho, kauswagan sa negosyo, or anything Ginoo nga na need ka namo Ginoo, unsa man ang ilang problema karon, ipakita ang solusyon Ginoo, in Jesus name. Mamuhat ka, mulihok ka sa sitwasyon nila karon nga gikinahanglan kanila pag-ayo Ginoo. Ipakita Ginoo imong pagkamilagroso. Mo manifest ka na nga area Lord God, in Jesus name. In Jesus mighty name. Lord, thank you that you're the same yesterday, today, and forever. Kung giunsa nimo pagbanhaw ang mga patay sa una, giunsa nimo pag-ayo ang grabe nga mga balatian, ikaw sab nga Dios nga mong gilagaran karon, nagpabilin nga milagroso, nagpabilin nga gamhanan, nagpabilin Ginoo nga Dios ug wala ka mausab. Salamat Ginoo. So Lord God, niningtak na pabuto namo ang mga milagro gikan kanimo. Pabuto namo makatingalahang butang, kay bulungang butang imong ipatagamtam namo kay saad na nimo. Jeremias 33:3 nagaingon ka, tawgon mo ako mutubag kanimo og magpakita kag mga dagkong butang nga wala pa namo na sinati. So Lord, grabe, kung ikaw dai mo tubag Ginoo, dili lang mga ginagmay ang imong itubag, kung dili kahibulungan. So Lord, amo nang pabuton. Pabuto namo na kay ikaw nga nagsulti Dios ka. Ug tungod kay imo nang gi-release, madugay man o madali, matuman gyud kana. Pabuto namo na Ginoo uban sa pagtuo. Himua lang ming angayan, himua ming takos, himo aming kasaligan o kapiyalan sa panalangin, grasya nga gikan kanimo. Kay kung dili sad mi kapiyalan, dili sad mi nimo bukbuan. So Lord, himo aming takos. And I pray right now sa mga OFW day Ginoo nga dili sila malipat, mga trabahante Ginoo, magsigtigo mo kwarta, makalimot sila sa tag-iya sa kwarta. But Lord God, let it be in Jesus name. Nga ilang atimanon ilang relasyon nimo, di kanila kalimtan knowing that you are the blesser. Imo ra silang gipiyalan, walay ila, ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord, I pray nga dili sad kanila kalimtan, in Jesus name. Again Lord, among pabuton ang mga milagro gikan kanimo. Pabuto na mo uban sa dakong pagtuo. Amo kining giampo amahan ug among gipasalamatan daan ang katumanan nining tanan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, nga mao'y among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen ug amen.
To God be the glory, mga igsoon. Salamat sa mensahe sa Ginoo. Medyo paggaw ko, sakit akong tutunlan, but praise God, malampuson ta. Amen. So, that's all for this morning. Sakto kayo, no? I declare nga ang grasya, ang gahom sa Ginoo, mag-uban kaninyo, igsoon. Tanang buhat sa inyong kamotron, no? Tanang desisyon ninyo, giyahan sa Ginoo. Ug sa tanan nga uban nga nasa lain-lain kanasuran nga tingkatulog na ninyo, I pray for God's protection upon you in Jesus name. Amen. And again, dungog himaya kung ibalik sa buhi nga Dios. And anyway, salamat kayo, no? Salamat kayo sa mga subscribers, mga followers na to, star senders or unsa mo da. Salamat kayo. And then before na ko end, I just want to remind everyone nga, just keep on mentioning your friends and loved ones. Especially mga higala ninyo nga kabantay mo nga na-struggle karon kay na-disappoint sila. Perfect ni nga message for them. Okay? I-mention. Okay? Kunya, i-type lang at followers at highlights and so on. Amen? So again, see you next time. Kanunay lang tang ampo, unya, uban na natos pag-amping. No? Keep safe everyone. See you next time again. To God be all the glory. God bless, God bless.